Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Naanata sa ikaupat nga Domingo sulod sa tuig. Nya karong Domingo gideclare sa atong simbahan sa Pilipinas nga National Bible Sunday. Atong iampo nga kitang tanan mga Katoliko madasig sa pagbasa sa Bible, dili aron maglalis, dili aron makiglalis, kung dili aron makapuyo ug makasunod sa kinabuhi ni Kristo. Gideclare sad karon nato nga pro-life Sunday, ang pagmahal sa kinabuhi. Iampo nato nga mahunong naunta ning abortion, mahunong ning mga premarital sex o kining same-sex nga mga anti-life nga mga relasyon o mga kalihukan. Padayon natong iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, nga nagtabang sad sa mga tao karon nga nanginahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita, o Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon kanamo sa tibuok kasing-kasing, o nga higugmaon namo ang tanang mga tao sama sa imong paghigugma kanila. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ang Ginoo miingon kanako, sa wala ko pa gani ikaw lalanga, ug sa wala pa ikaw matao, gipili ko na ikaw aron mahimong propeta alang sa kanasuran. Ayaw kahadlok, suginli silang tanan, gisugo ko kanimo. Ayaw sila kahadluki, aron dili ko ikaw hadlukon, ug labaw pa ni inig atubang mo kanila. Pamati, Jeremias, ang tanang tao ning nasura, ang mga hari sa Huda, ang mga kadagkuan, mga kaparian, ug ang katawhan makigbatok kanimo. Apan karong adlawa, hatagan ko ikaw kaisog sa pagsukol kanila. Mahisama ka sa kinutaan nga sudad, sa puthaw nga haligi, ug sa tumbaga nga paril. Dili sila makabuntog kanimo, kay ubanan ug panalipdan kuman ikaw. Ako, ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mag-awit ako sa imong kaluwasan. Mag-awit ako sa imong kaluwasan. Kanimo o Ginoo, nagadangop ako. Ayaw gayud itugot nga ako kaulawan. Sa imong katarong luwas ako, ug balingkawasa ako. Ipaabong ang imong dunggan kanako, ug luwasa ako. Mag-awit ako sa imong kaluwasan. Pagpakahimong akong bato, nga dalang panan, usa ka kuta nga manalipod kanako. Kay ikaw man ang akong bato, ug akong kuta. O Diyos ko, luwas ako sa kamot sa dautan. Mag-awit ako sa imong kaluwasan.
Kay ikaw ang akong kalauman, o Ginoo. Ang akong gisaligan, o Dios, gikan sa akong kabatanon. Kanimo nagasalig ako, sukad sa akong pagkatawo. Gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Mag-awit ako sa imong kaluwasan. Magsangyaw ang akong baba sa imong katarong. Adlaw-adlaw magsangyaw sa imong kaluwasan. O Dios, gitudluan mo ako, sukad sa akong kabatanon. Ug hangtod karon, magasangyaw ako sa imong mga buhat nga katingalahan. Mag-awit ako sa imong kaluwasan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Busa tinguhaan ninyo ang hiyas nga labi pang importante. Apan ang labing maayo sa tanan mao kining mosunod nga paagi. Mahimo nga makasulti ako sa nagkalain-laing pinulungan sa mga tao ug bisan sa mga anghel, apan kun wala ako'y gugma, sama ra ako sa masaba nga agong ug sa piyang-piyang nga nagtagingking. Bisag mahiyas ako sa pagwali nga dinasig ug makabaton sa tanang kahibalo ug makasabot sa tanang tinago, bisag may pagtuo ako nga makabalhin sa bukid, apan kun wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga ania kanako ug ipasunog ang akong lawas, apan kun wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Ang gugma mapailubon ug maluluyon. Ang gugma dili masinahon, nitig pasikat o garbuso. Ang gugma dili bastos o hakog, usok anon. Ang gugma dili madinungtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan, kundili sa kamatuuran. Ang gugma mapailubon, matinuuhon, malaumon, ug mulahutay gayod. Ang mga dinasig nga mensahe lumalabay lamang, ang mga hiyas sa pagsulti mawala, ang kahibalo mahanaw, apan dili gayud matapos ang gugma. Kaya ang atong kaalam o dinasig nga mga mensahe dili hingpit, apan kun ang hingpit moabot na, kadtong dili hingpit mawala. Sa bata pa ako, ang akong sinultihan, pagbati o panghunahuna binata. Apan karon nga hamtong na ako, dili na ako magbinata. Ang atong nakita karon sama lamang sa hanap nga panagway diha sa salamin, apan unya maklaro na gayud nato ang tanan. Ang nahibaluan ko karon tipik lamang,
Apan mahingpit ra unya kini, sama kahingpit sa kahibalo sa Dios bahin kanako. Pagkakaron, kining tulo magpabilin, pagtuo, paglaom o gugma. Apan ang labing dako niini, mao ang gugma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang ginumanak kaninyo, Usab kanimo, kinutlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. himayaon ikaw o Ginoo. Unya miingon si Jesus kanila, kining bahina sa kasulatan na tuman karong adlaw, ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Nakadayeg kanila silang tanan ug nahibulong sa mga matahom nga pulo nga iyang gisulti. Miingon sila, dili ba kini siya ang anak ni Jose? Miingon siya kanila, sa walay duha-duha inyong isulti kanako ang giingon sa sanglitanan. Doktor, tambali ang imong kaugalingon. Kamu usab moingon kanako, himua dinhi sa imong kaugalingong lungsod ang mga butang nga imong gihimo dito sa Capernaum, sumala sa gitaho kanamo. Apan sultihan ko kamo niini, ang usa ka propeta dili gayud dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako, tinuod nga daghang mga byuda dito sa Israel sa panahon ni Elias, sa dihang walay ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila, kundili ngadto hinuon sa byuda sa Sarepta sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghan usab nga sanlahon dito sa Israel sa panahon ni propeta Eliseo, apan walay bisan usa kanila nga naayo gawas kang Naaman, ang taga Syria. Sa ilang pagkadungog niini, nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinaguga. Nanindog sila og ilang gitaral si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod ug gidala ngadto sa tumoy sa bungtod diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan ug mipahilayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Daghan kaayong nindot nga pagtulunan ang makuha nato sa ato mga pagbasa nga rilahos Ebanghelyo. Ang usa sa mga nindot kaayo nga pagtulunan mao ang kining gugma. Ug moingon tag pro-life ta, nahanglan gid tang mahigugma. Kay kung dili gay ta mahigugma, ma-pro-death. Bisan pag-unsa kanindot sa atong mga nahibaluan, bisag unsa pa kanindot sa atong or ka taas sa atong mga naabot nga mga kalampusan dinhi sa kalibutan, basta di gay ta mahigugma, diretso gyud ta pagka anti-life.
Mao na diri sa atong ebanghelyo ang mga tag-as kayog nakatudan, mga Pariseo, ang mga leader, mga pari sa mga Hudiyo, nakadaig man sila sa pagsulti ni Jesus, ang iyang mga pulong, ang iyang pagmilagro, kadaig sila. Pero sa dihang naghisgot na si Jesus nga ang Ginoo murag nasuko nila, wa sila tabangi, nga siya dili magmilagro para nila kay kuwang sila sa pagtuo na ilang giguroy si Jesus nang kaning sigig simba nindot man ni siya, labi na gining managbasa diri samot na ning nagbisa porting nindota ni, pero guwa ni gugma da mahimo ra gid tang anti-life. Kamoron, kumusta man mo, anti-life o pro-life? Kinsa dinhi ang pro-life? Taas ang kamot. Daghan kayong mga anti-life. Awa, basig o sa mong kasabuton sa dang anti-life, no? Kana bang kontra nimo ang kinabuhi? Maglagot ka kung naa na say laing mabuhi. Muna karon moingon dayon ka, uy, duha lang gyud kabuk anak, duha lang gyud. Maglagot na gyud kag mahimong tulo. Samot na gyud mahimong 5, maglagot na ka. Nya wa mo anang kinaiha. Or og di man ka maglagot, mura kag maguol or mabalaka kung naa na say laing bata. Nya ato dayong sawayon, patuyang malamog panganak, uy, din ama mo ka hatag ang nagmaayong kaugmaon. Sakto na dili. Patuyang malamog panganak, para gud ani dinhi magsigig anhis balay, dinhi sa simbahan, magdaag mga anak, pader para gatas, pader para pa-eskwela, pader wa na gid mi bugas, pader nga kung sige mamog panganak, nya pari inyong pabuhion. Mayroon ba untang nakatampo ko ato Unya inig pakaon na, inig pa eskwela, inig kanang kon pari iapil og hasol. Magsige dadong inang bata kay aron ta maluoy. Ang bata gamay kay galisod paglakaw, kamo na mingon, ay ta paderbi bugas. Tudluan magmayo igabot dito ha, gawas ni pader ing na den pader gay ta bugas. Ana. May sa kay musulti ang bata. Nya, nya sakto ka na. Unsaon na nimo kanang klasya sa mga tao? Ha? Imong kasukan. Ako sa bugal-bugalan ay nagbalik diri hasol biya ng naong ninyo Naong sa nako say. Akamo di mo mingon ana. Musulti ka na na anti-life na ka. Unya human ako ning kasaban kaning ni ang gadaan ng mga anak imatra ba kay ignaong nya magsigbalik-balik. Unya kadto sang mga tao nga mosimba diri magsigig paampo padir iampo mi padir nga makababy na mi wa pagyud mi baby padir napo na mi katuig nga nagminyo hala pandong-pandong sa skamo tinaot unta Ginoo nga mamabdos unta na ni sila mga anak. Unya di diri gadag bata nga daghan kaayo masuko nya di say way bata atong pandong-pandongan aron manganak. Ang tinuod di ay nga pro-life ang tao nga nahigugma ug nagpuyo sumala sa gugma. Nya unsaon man natod pa diri sa ikaduhang pagbasa bisan pag makasulti ko bisan unsang pinulungan bisan pag makasabot ko sa tadang tinaguan bisan ipanghatag pa ninako tanan ug ipasunog ninako akong lawas kun wa ko'y gugma wa gid ni kapuslanan. So ang gugma mutan-aw gyud unsay mapuslanon, unsay malungtaron. Nya unsa may mapuslanon? Ang pagpakaon sa gigutom mao nay mapuslanon. Pero ang imong
pagtigo man ang imong kwarta o kanang imong pagkaon, aron di jud ka makapanghatag kay para ginas imong kaugalingon, wa man ay kapuslanan kay ni dagan nimo mabangga ka dito sa unahan. Unsa na may kapuslanan na ng imong gitigom, mabuak ng imong wa na nay kapuslanan oy. Mapuslanon pa din na. Tubag. Muna ang mapuslanon katong mulungtad. Sige kag panindot anang imong balay, nya pagkanindot na kayo imo dayong kuralon. Mapuslano na. Kay para gis imong kaugalingon, di gid nimo sila paapilon ang imong silingan kay imo gina mo nang kuralon gina nimo, imo pa nang butangag CCTV, nya imo pa ginabutangag mga iro diha sa atubangan kay harong gyud wa gyud makasud. Mapuslano na. Tan-awon kas imong silingan, nindutag balay dakuag balay di man ta kasud. Unsa may mapuslanon? Ang imong pag-welcome sa imong mga kaning silingan nga makasulod siya sa imong balay nga malinawon o malipayon, dili magpangigking anang iro. Nga di ka magpili sa mga taong imong pasudlon sa imong balay, nga ang tanan imong i-welcome, dili kay imong usisahon samtang tuwa pas may gate. Nga tan-aw gani nimo wa gi klaro, di gid nimo ablihan. Nya ug atakihon ka ni Omicron, di ra ba na mo agig pultahan, di sa na mo ilag kural, mas dali ra ba na siyang musod basta taas kayo imong kural, di ba? Kanas Omicron ba, di sa na makuhang CCTV patay ka bisan pag magtap-tap-tap-tap lamang gani ako makitaan karon active kay simbahan, tagutlo kabuk tap-tap din naong. Tagutlo kabuk ba haron gid ikasod si Omicron naong biya nimo tap-tap-tap-tap ka diha. Patio nagyapon ka Omicron na. Mga matay ra gid ta. Mga matay ra gid ta. Unsa may maayo? Nga di ka mahadlok mamatay. Nay sakto, mao nay malungtaron kanang di ka mahadlok mamatay. Muna diri sa atong ebanghelyo sa unang pagbasa, niingon gyud diri pagsulti ang Ginoo, Jeremias, ang tanang taos nasod, apil ng tanang mga hari mo kontra nimo, ayaw kahadlok. Kay di ako mutabang nimo, mura ka gikural og paril tungod nako, malig-on ka batok nilang tanan. Ang atong kalig-on naa sa atong paghigugma og pagsunod sa Ginoo. Kana bang di ka mahadlok? Ang taong lig-on di man na mahadlok. Lingian na imong tupad. Lingian na lig-on ka. Lig-on ka. Sige na. Lingian ba na lig-on ka. Kay tinuod kang lig-on, di ka mahadlok oy. Pero huyang gani ka, mao na ng kulbaan, mao na magsigong simbako, hala. Mao na nang manag-as na imong kural, mao na kusog na kay kang maningil anang utang, magsige na kagyaw-yaw, bisag galisod na kaglakaw, maningil ang yapos utang. Bisag hapit na kamatapos, sige lang yapong hipos anang kwarta, siging hipos. Bisag hapit na matapos, hangtod na lang yung kamutikos-kos anang imong lungon. Siga lang yapon na imong mata, magsige nagproblema ang tig-opera nimo diha ang kanang tig-imbalsamar unsaon pagpapiyong ng imong mata. Kay gasig naanda na lang yung kasigin tanaw na listahas utang. Nang di ka katog og di gini mo makwenta na tanang utang. Oy, wa kay kapuslanan oy. Mao na importante kayo ang pag-ingon nga nganing Bible, National Bible Week. Kay karon manggong panahon na igo na lang tang mubasa sa Bible, ang uban memorizon ang Bible, sabton pangitaag apan ang laing doktrina unya human sigihan dayon og atake, ginamit kuno ang Bible.
Sayop ng inyong doktrina, sige mog simba anang mga larawan, gisulti sa Bible, nga ayaw mo pagsimba ni anang mga larawan. Mao day na, sige balik-balik ana, dugay na kay nang isyuha hangtod, sige balik-balik, kay bright lagi kayo siya kunos Bible. Giingon diha sa, sige, bersikulo, kapitulo, bersikulo. Pero tanawang kinabuhi, sa ila palang panaglalis og imong supakod masuko ba inig supak nimo tuo man ka ana nganom daig simba kog larawan nagisultim sa nas Ginoo nga tutukin ning bitin og maayo ka kun mutan-aw ka ning bitin nga tumbaga di na larawan di ay sa dili lahi na kay katong bitin dili to ang kuana sultim nasa say lusot ba kay biyan yung iugbok nagpabalikusan mos bitin. Ang importante sa imong pag-ingon na di ka musimbag larawan, nahigugma bakas imong silingan? Imo bang gidawat ang imong silingan nga nisimbag larawan o imong gisaway? Sige. Kung nagsige kag panaway niya, kung tungod ikaw sakto siya dili, manaway ka anang dili mo haom sa imong gusto, aliwat ka ning mga Hudiyo dire nga pagsigi nilang daig ni Kristo, pagsulti na ni Kristo sa mga butang nga wa sila kauyon, ila ng patyon. Mao na daghan rong mga relihiyon mo patay sa iyang kanang gitawag lang katunggali. Ilang patyon, either patyon nila kay dauton or patyon gyud physically ipaliquidate. Abisag kamo. Kamong nanimba din ang pari magsigigwali kanang inyong parking, kanang inyong kural, kuhaan na parking anang kalsada. Sige mo gunahon lami yung patio ni parian. Si balik-balik kanang mga kabit kanang mga kilay, kanang mga kuan niya pa-color buhok. Lami yang patio na niya nanasad balik na sad ana. Kana bang og ikaw na maoy sultihan sa pulong sa Ginoo niya, sakit ang pulong sa Ginoo kay moigo sa imong kinaiya. Andam bakang magbago ug imong ipahaom sa pulong sa Ginoo. Tanang kanang naay muduol nako, mingon dayon padir, unsa may mo ikasultian nako time sa ha? Unsa may imong gusto, imo kong pahatagog opinion aron imong lalison o imo kong pahatagog opinion tungod kay gusto kang maghigugmaay ta. Kana sa itong klarohon kay ginihatag na kog opinion imo kong lalison mangundang tayo. Di ba? Kusog kita ng lalis. Ako sugay na karon ang lalis. Kuhaon ang opinion sa usa ka obispo, kuhaon ang opinion sa laing obispo nga nagkalahi nya sabungon dayon. Amo na di na mo tuo. Na magiro uban di na mo tuo ang misa nga binisaya, misa nga in English, misa pa ni Latin gyud nga misa. Kanang ampari mo atubang sa mga tao, di na kuno na maayo nga misa, di na tinuod, talikod gyud, talikod. Sige, pagduog mo sa iyong asawa, pagtalikdanay mo. Nindot man ka na magtalikod. Atubang ngay, maging pari og madre, kamo na nun, magtalikdanay. Ano mo pagkuhan niya? Sige, ana. Kana yung taas nga misa, kanang daghan kay paaso, ana, mao ginay sakto. Kanang way aso, wa nay ayo. Nga dali-dalion pag pare, kulikta ra gyud giapas. Noon makapuntos po sila sa. Mura biya sa kong magilti na sa. Mo bita na bahala naghapit ng oras di sa nako dali-dalion kay nganuan. May sanang makasabot mo. Tanaw di ba na ipipila ninyo inigsige na kung wali magsigtan aus rilo. Ana. Nya pakit-on ra ba jud ko? Tanaw naman. Ay, wa mo mahigugma sa pulong sa Ginoo. Ang inyong gihigugma, ang inyong schedule. Timan ibaya. Basig di ka kaabot sa imong schedule. Karon, gusto na kamulakaw, kaya ito pa kay labhanan. Basig makras ra ng habal-habal ng imong sakyan. Kadi man kumusakay pa din, maglakaw raman ko. O sige, lakaw diha. Basig na ay mahaybol nga sakyanan at tugid padong nimo. Kaabot ka sa imong schedule. Dili. Unya ron og mamatay ka. Unya wa ka maminaw diri sa pulong sa Ginoo. Check upon biya kas Ginoo igabot nimo didto. Unsay giwaling Father Siano. Gatay sa atin. Ay taas mo kito siya gwali Lord oy.
Di man ka kabati kaya ang imong gihuna-huna ang imong mang schedule mo may gasigig diktar. Uy, to pa kay labanan to pa kay tuon si kuan to paninlunon para bato nimo. Ni saad pa itong karon to mobayad. Siguro ato kay pusod lain ra ba na animal ra ba kay nastanan. Mo saad na di nimo antuon din ara ba na mo bayad. Amo na magsige na kayo. Ay mulakaw na to mulakaw. Adugay basang mahumagwali ning palian. Kanindot unta no og moingon mo Father patas ipang imong wali kay giuhaw ko sa pulong sa Ginoo nahigugma kay kuana Father din ata manguli Father magsige na lang kag wali nindot no okay na ninyo ambot lang kinsa kay okay ana dinhi no di man mo okay ang pare may masang pare ngiga sige tagbarog diri yaw-yaw nya maura na ihog kolekta nya mga inyong sa tahaguon dire mura ra magdagko mo gihog kolekta pulos kita ni yawanon kun mao ni ato mga batasa no mamubo man or mataas ang pulong sa Ginoo nga atong mabati importante do na kay dadon sa inyo puy-an og ipaambit alang sa kayuhan sa kinabuhi alang sa kahiusahan sa katawhan dili aron ta magsigi og lalis magsigi og sinawayay magsigi og dinautay nindog na ta mga buutan nagatuo ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato hagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo anak ni Maria nga Birhen gisakit sa sugo ni Poncio Pilato ilansang sa krus na matay ug gilubong mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay nagatuo ako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan, sa mga santos, sa kapasayloan, sa mga sala, sa pagkabanhaw, sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sayod kita nga ang Dios mao ang atong tigpanalipod ug dalangpanan uban sa mapaubsanon ug mahigugmaong kasing-kasing moingon kita mahigugmaong Amahan dungga kami. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga ang atong Santo Papa, mapadayunong mangulo sa simbahan, uban ang gugma sa pagsangyaw sa maayong balita. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, dili mo sa likway sa mga pagtulunan ni Kristo, hinuon mo palambo niini, ngadto sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga alang ni adtong nag-anto sa nagkalaing-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og higpit nga kaayuhan og kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, uban sa hutong sa ketilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity magmalampuson unta ang tanang mga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansal ug laing-laing hinabang
ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug bulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Higugmaong Amahan, dungga kami. Nga sila nga mihalina, ilabi na sa ato mga gihandom karon, makasudong sa naong sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Higugmaong Amahan, dungga kami. Makagagahom ug maluluyon nga Dios, dawata kining among pagampo nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa imong ngalan, alang usab sa among kapuslanan ug sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoo, nagahalad kami diha sa imong mga altar sa mga gasa nga timailhan sa among pag-alagad kanimo. Itugot nga sa imong pagdawat nga maluluyon niini, mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manonobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maanausab kanimo. Karon ato ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay, panagdaig. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita.
Ginoo, kay imo kaming gilig-on sa gasa sa among kaluwasan, itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo ang matuod nga pagtuo pinaagi niining hinabang sa kaluwasan nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa panalipod batok sa COVID-19. Maluluyon ug mapuangurong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma. Ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imo giyahan sila nga gitahasan ug pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niini mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kaligon sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadto mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang among tang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang ni ining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod usanta nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod sa makadiyot, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang pagkamapuslanon, mahimutang mapuslanon. Unsa may buhaton, magsige ra gid tag higugma, sumala sa paagi nga gusto sa Ginoo. Atong pasalamatan ang nahigugma kanato nga nialagad sa ato karong simbahan para magmalampuson ang atong misa. Una, ang ato ditong nag-atiman sa gawas, ang atong PIMAG, ang atong frontliners o mga usherites, nga mao ang atong Eucharistic Lay Ministers, ang atong PYCC. Ba't na ba'y PYCC? Ang atong Love Offering Assistants, ang atong lectors, salmista, ang atong mga sacristans, kani-serve karon, ang atong mga monitor sa atong TV monitors o sa atong sound system, ang atong choir, ang Holy Rosary Youth Choir niya ang naglimpyo sa atong simbahan, nag-andam niini para atong magamit. Salamat sad kaayo sa tanan nga ni-offer, labi na gyud sa atong bread and wine offerers nga ora man to pulos man to lay minister. Sakto ba niya din ang gisuwat si si Rico, Mrs. Lindy Cabahog. Pasalamat ang lang tanan, masipang pakpak. Pipila lang ka mga pahibalo, mahugro sa update sa atong mga slots as of yesterday, January 29, 2022. Sa atong Heavenly Joy or HJ, para sa atong whole year nga weekly altar decorations o monthly feeding sa mga binilanggo sa Liloan Municipal Jail. Out of 5,000 slots,
at 300 per slot. Ang nahalin niabot na og 2,562 atong pakpakan ang namalit ani. Ang available is 2,438 pa ka slots. Mo padayon pakitag pamaligya niini hangtod nga kini mahurot. Hotdan ninyo karong hapon ana ni. Ikaduha, update sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance MMHD alang sa budget sa consecration sa Kapilinya di Fatima sa San Remigio, Cebu on April 4, 2022. Out of 10,000 slots at 1,000 per slot, ang nahalin niabot na og gamay pa gyud no 236 slots. Doon na pa'y available nga 9,764 slots. Nya kutobra sa February 28, 2022 ang atong pagpamaligya nining maong slots. Nya aron mo makakita mauni ang update sa Kapilinya di Fatima construction, hapit na gyud mahuman, ug ang mga activities didto, mga liturgical kanang misa. So, ito dito'y update. So, kini siya ang atong center dito, buhi gyud kayo ang debosyon sa mahal nga Birhen kay kada 13 alas 5 buntag maghimo dito sa kanang misa kada 13 sa buwan mao to'y gidaghanon sa tao, mag-average ginag mga 2,500 ngadto 3,000 ka tao. Muhago og adto dito. So buhi kayo ang kuano mo sanang gipadali-dali sa tingali. Munang kamong mga nakapalit atong pagtukod anang Kapilinya, human naman gid na palit na lang sad mo para sa pag-consecrate. Palit mo tag 1,000 lang gud per slot. Human ra ni April 4 or February 28. So mausad ni ang kwintada sa halin o gasto sa atong hagkan slots para sa atong pista ni Santo Niño kagahapon. Ang total nga halin sa atong hagkan is 1,211 slots or 605,576. Ug ang total nga gasto nato sa atong pista celebrations kagahapon is 493,386 and 75 centavos. Busado na pa kitay sobra nga 112,189 and 25 centavos. Ato laning ipuno sa atong operating expenses. Okay ra ninyo? Sige, atong pakpakan ang tanang niha palit. Salamat kay ninyo ha. Kuan gid ni siya. Pahinomdom lang yapon nga ayaw mo kalimot paghatag og love offering para sa atong budget sa honorarium sa PIMAG na ang love offering boxes diha sa likod. Hulog-hulogi lang na ninyo sumala sa inyong paghigugma sa simbahan. Nindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo.
ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa, darang kalinaw ni Kristo. Salamat.